Sa milabay nga State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ni atong 2025, usa ang food security sa nasod ang iyang gihatagan og dakong bili. Ang pangutana karon, pagpaubos sa presyo sa bugas og mga subsidiya alang sa mga mag-uuma, natuman bakaha. Atong sayron pinaagi niining Pre-SONA 2026 Special Report ni James Paulo Yap. Matag bulan sa Hunyo ug Hulyo, magsugod ang unang cropping sa palay sa lungsod sa Alubihid sa Misamis Oriental. Mas nailhan kining palagad cropping sa mga mag-uuma. Tungod niini, pipila na ka mga mag-uuma og palay ang nangandam sa ilang basakan alang sa pagpunla sa ilang mga tanom. Si Tatay Isidro, halos 4 kadekada na nga nag-uma. Pinaspasay ang iyang pagdaro sa iyang basakan gamit ang usa ka makina nga cultivator. Apan wala pa man sila nagsugod sa pagtanom, problema na ang misugat sa iyang mga amo. Kani kay gadala ko sa traktor nga diait na mga tagiyan kay ang krudo perti mala. Muna nagpamahal po mi sa among pagdaro ani. Tungod sa kakulangon sa pinansyal nga kapasidad, sagad kanila adunay mga financier sa ilang umahan ug ang kita porsyentuhan na lang aron makapadayon lang sa ilang pagtanom. Matag usa ka hektaryang palayan, kinahanglan matud pa og kapital nga 40 hangtod 50,000 pesos. Si Tatay Frederico, mas gipili ang paggamit og kabaw sa iyang pagdaro sa basakan aron dili niya siya mogasto pa og gasolina. Apan sumala niya, dili lang ang kamahal sa gasolina ang ilang problema. Pero ang krisis naggrabe naman kayo kay imbis taglibo na ang abono doon lamang 3 milyon ng isa kasako. Mga wag gyapon ang mag-uma karon. Pinding gyapon. Tungod sa mga palaliton. Unya ang humay gisaka lang gamay. Kahinumduman nga gibutyag sa Department of Agriculture Region 10 nga kinahanglang anaa lang sa 30,000 pesos matag hektarya ang gastuhon sa usa ka mag-uuma gikan pagtanom hangtod pag-harvest niini. Kinahanglan sab kuno nga anaa sa 5.5 tons ang iyang ma-harvest nga palay aron makabaligya og baratong bugas. Last 2 years ago, the Bureau of Soil Management is very aggressive on distributing composting facility to beef up the interest and production of locally produced organic fertilizer so that farmers has option to buy locally available resources. Second, that's where we introduced the integrated rice duck farming system. In rice as our, we call it front runner for the conversion of rice production system from being dependent to inputs that are expensive to renewable inputs. We mean it ducks. Sa isa ka tuig mahatag lang sa do kasako nga abono. Misa ka gamay. Na 25, naapoy 23, naapoy 22. Depende sa klase. Pero diha man gyapon tapat siya sa abono kay mahal man kayo. Pebrero niining tuiga, gisugdan sa DA ug NFA ang pagbaligya og 20 pesos per kilo nga bugas. Prioridad ang mga anaa sa vulnerable sector. Hinuon, anaamong kunoy mapalit sa merkado nga baratong bugas nga ang presyo anaa lang sa 46 pesos matag kilo. Apan sagad niini mga imported rice tungod mahal gihapon ang local rice. Kana lang yung fertilizer. Maura gyud ang usag yun makapamahal. Sige naman to ingon nga tag 20 kilo niya wa man. Sa nagpadayong pagsaka sa mga farm inputs, dili malikayan sa mga mag-uuma nga makapangutana kung natuman bagayod ang mga saad kanila. Busa karong ikalima nga State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Naglaom sila nga konkretong solusyon na ang iyang ibida. Tungod karon alang sa mga mag-uuma, adunay baratong bugas. Apan bugti kini sa mahal nga pagpaningkamot nila. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.